So good din niyo tanan diha mga lods. So karon shout out sa atong mga partner sila partner si Genesis Cabo ni Aldrin so atong partner si Bay Woodrow so nag-layout na siya na bahala na Peter Wilde na ngilngi ginatong partner siya paabot assistant ani niya karon so ikaw man na layout na nila mga lods iyan ang bagisan man iyan ang balikag layout na sad para sureball ba para wala di na ta magbalik sa tong trabaho ana ra nakadali gud di na to dugayon pa kay og atong dugayon na samot tagadugay so ana man na iyan ang naging drawing da buing isometric orthographic schematic nya ana nakangilngig ko man na nagcutting nagtubo da unsam daw pag humanog cutting na kita na simple yan ato nang grind na so ready naman na naka-costume naman ana para safety ba para di ta mga piksan ba ana sakit ba pisig sa sigunso ng pisig so okay ra man anad naman dana pero okay ra sad nga nagitay face shield gid na sa tay face mask na sa tay apron ana para safety tong trabaho ba para di sa mapiksan na delikado wala tay lain mata so hilisdan itong mata sa kuanda so kana mga lods ato na nigawas na tong partner siya na yung siya magbahala magkuanda magsukod sa mata na sa plan so taking din ta para ingon ng partner taking din na to dugayon na para dali ra mo man tong trabaho na sometimes mo tag beginner na para dugayon ang trabaho para dali ra mo man tong trabaho ato din taking nga din so na iya nagikuan iya nagilibilan iya nagintag eskwela para sureball ba human kuan eskwela ato na takingan sa dugayon para mahuman ang trabaho don para mulit ang sayo para di ta mabuntagan ana ra na tirada gud mo ni technique sa ato mga legend man na unsam da kay mo nga the legend of the angging na unsa ato nang ligunan para dili tabiyaan para ligon kay sa imong relasyon ba ato ginag at bangan og taking para dili kay siya malikway ba para di siya mulayo sa imong ba ana na tirada para dili malihis ba ato nang paligon nagmayo para dili na matangtang sa imo so kana human na man ta shout out sa niyo tanan dia thank you for watching sa inyong mga idol dira tong mga lodi na so kana ra mga lods naghimo rita nagpabrikit ang tida kay ato nang bibilan da kana kay kita may magbuhat na kay wala man mga fitting so kana kita na lang magpabrikit so mga fitting so ana mga lods ato na ipakita sa nodan to video na sad nga ato na symbol tanan so ato ning balikan na part 1 ni siya ato ning balikan na sad kan-aw ninyo so sunod ato na ipakita niyo nga part 2 niya nga masimbol na kita na nato tanan nga humanog cutting na to kayo nag-layout na tong partner siya man bahala na Peter Wilde na to by Chiwora so ngilngig na tong partner dinambas na basta so kana mga lods shout out niyo tanan da so salamat by word so thank you for watching yung tanan.